maayo na kinabuhi sa hangin, Lord, among experience karon, Lord God, we pray sa mga among ginhawa. Salamat sa kusog sa matagusa nga mao among nagamit karon sa pagbuhat sa mga ginhawa. Salamat, Lord, nakabalita sa among tulang karon, ganun yan. Salamat po sa kinabuhi sa imong ginuhat si brother, Lord God, uban sa iyang anak, sa salamat, Ginoo, sa imong pagpipig sa ilang mga kinabuhi, sa mga brother, sa mga pagtrabaho, sa tanan niya mga pagpaningkamot, Lord, sa iyang pamilya. Lord God, salamat nga ikaw gyud ang Ginoo nga adlaw-adlaw nagbalik sa iyaha kusog, Lord, aron adunay maggamit adlaw-adlaw ang iyahang kinabuhi nga imong gitiyan mo sa kanya, Father God. O sa iyang mga pagpaningkamot, Lord, among pasalamatan ka nga padayon ka nga magka-bless, Lord God, sa tanan niyang mga pagkabuhaton ng Ginoo. Uban kang sister Jocelyn nga iyang kapita sa kinabuhi, Father God. Sa uban sa iyang mga anak, Lord God, gikan sa pinakamagulangan hangtod sa pinakamanghunahon. Salamat, Ginoo, bisan man, Lord God, hallelujah.